alas 6:03 sa kabuntagon, mga kaigsuunan, mga kahigalaan kong mga Bisaya. Sabado Santo, mga igsoon, o kanang gitawag nga Black Saturday. Apan na muhimo kita gamay nga sakripisyo aron nga makahatag kita sa full update, mga igsoon. Kinahanglan ta mo biyahe karong adlaw padung sa Cordoba. So nang hinaot ko sa inyo ang pagsabot, hinaot pod nga ikalipay ninyo nga malagmit unya sa hapon or ugma sa buntag, maka-upload na ta sa CCLEX full update 2 weeks, mga igsoon, sa di pa mag soft opening ang Cebu Cordova Link Expressway. Marcelo Fernan Bridge, mga igsoon, hangtod karon nagpabilin paghihapon nga manindot ang talan-awon, mga igsoon. Right, we are about to enter Cordova, Cebu. Makita na to sa tong right, mga igsoon, kanang tabunan o galvanized iron sheets. Mao na kana ang entrada or entry sa Cebu Cordova Link Expressway, mga igsoon. And then kining sa left, ano po ni ang Pilipog-Tugabi Coastal Road.
Kanunay akong mapasalamaton sa inyong pagkuyog karong adlaw. Hello kuya. Hello. Hello Cebuano 1 2 3. Oh. Salamat mga igsoon sa makanunayong suporta ug way bugto nga pagpangga. Amping mo kanunay. Happy Easter in advance.